ug obserbasyon. Apan napamatud-an ba usab sa mga eksperimento ug obserbasyon nga tinuod ang ebolusyon? Sa dili pa nato kanatubagon, duna una kitay klaruhon. Namatikdan sa daghang siyentipiko nga sa paglabay sa panahon, mahimong mausab og jutay ang liwat sa buhing mga linalang. Pananglitan, sa dihang ang tao magbaliwat og iro, sila makapilig rasa sa pagpatunghag liwat nga mubugtiil o taas og balhibo kaysa giliwatan niini. Sa footnote, ang pagpaliwat og laing rasa makawala sa pipila ka obra sa gene. Pananglitan, ang kagamay sa iro nga daksan mao'y resulta sa dili normal nga pagtubo sa aludod niini, mao nga nainano kini. Balik sa parapo, kini nga kausaban gitawag sa ubang mga siyentipiko og microevolution. Apan ang mga evolusyonista nagtudlo nga ang gagmayng kausaban anam-anam nga natingob sa bilyon-bilyong katuigan o nagpahinabog dagkong kausaban aron ang isda mahimong amphibian, mananap nga mabuhi sa tubig ug mamala, ug ang samag aliwas nga linalang mahimong tao. Kining gituohang dagkong kausaban gitawag og macroevolution. Pananglitan, si Charles Darwin nagtudlo nga kung kita makakita gagmayng kausaban, posible usab nga dunay mas dagkong kausaban nga wala pay nakakita sukat. Siya nagtuo nga sa taas kayong panahon, ang ubang original o ang gitawag og simpleng matang sa kinabuhi, anam-anam nga nagakausap, pinaagi gagmay kaayong kausaban, ug nahimo nga milyon-milyong nagkalain-laing matang sa kinabuhi sa yuta. Para sa kadaghanan, daw makatarunganon kini. Sila moingon, kung dunay gagmayng kausaban ang usa ka espisye, dili ba ang evolusyon makapatungha usab og dagkong kausaban paglabay sa taas nga panahon? Sa footnote, bisan tuod ang pulong espisye, kanunay gigamit dinhi, kini dili makita sa basahon sa Biblia nga Henesis. Mabasa din ha ang pulong matang nga daghag kahulugan. Ang giingon sa mga siyentipiko nga kausaban sa bag-ong mga espisye, mao ilain lang ang klase sa usa ka matang, sumala sa pagkagamit ni anang pulunga diha sa Henesis. Balik sa parapo. Apan sa pagkatinuod lang, ang evolusyon gipasukat ni ining tulo ka kabakakan. Kabakakan 1. Ang mutasyon nagtaga ng materialis nga gikinahanglan sa pagpatunghag bag-ong espisye. Ang macroevolution gipasukat sa pagtuo nga ang mutasyon, aksidenteng mga kausaban sa genetic code sa mga tanom ug mananap, makapatunghag bag-ong mga espisye o focused bag-ong mga pamilya sa tanom ug mananap. Kamatuoran. Ang mga kinaiyahan sa usa ka tanom o mananap, gitino na diha sa mga instruksyon nga anaa sa genetic code, ang mga blueprint o plano nga anaa sa uyog sa matag selula. Sa footnote, ipakita sa panukid-duki nga ang cytoplasm sa selula, ang habol-habol niini o ang uban pang parte dunay papel sa pagpormag usa ka organismo. Balik sa parapo, nadiskubrihan sa mga siyentipiko nga ang mutasyon makapausab sa mga liwat sa mga tanom ug mananap. Apan makapatungha ba gayud ang mutasyon og bug-os bag-ong espisye? Unsay gipakita sa usa ka siklong pagtuon labot sa gene? Sa ulahing katuigan sa 1930, maikagong gidawat sa mga siyentipiko ang usa ka bag-ong ideya. Sila nagtuo na nga ang natural selection, ang proseso diin ang organismo mas makapasibo sa palibot niini o posibleng mabuhi o musanay, makapatunghag bag-ong espisye sa mga tanom pinaaging aksidenteng mutasyon. Usa para nila, ang artificial o hinikay sa tao nga mutasyon makapatungha usab og bag-ong espisye apan sa mas epesyenteng paagi. Nahina man kadaghanang biologo o eksperto nga nanuki-duki sa gene ug ilabi na ang mga tigpaliwat ug mga tanom ug mananap. Matud pa ni Wolf Eckhard Lonig nga siyentipiko sa Max Planck Institute for Plant Breeding Research sa Germany. Sa footnote, si Lonig nagtuo nga gilalang ang kinabuhi. Kaugalingong opinion lang ni Lonig ang iyang ipanulti ni ining artikuluha ug walay labot ang Max Planck Institute for Plant Breeding Research. Balik sa parapo. Ngano? Si Lonig nga migugol og mga 30 ka tuig sa pagtuon sa pagpabag-o sa gene sa mga tanom aron makapatunghag laing liwat nga tanom, miingon. Ang mga tigpanukid-ukid nagtuo nga panahon na sa pag-usab sa naandang paagi sa pagpaliwat sa mga tanom ug mananap. Nagtuo sila nga pinaagi sa pagpaobra o pagpilig maayong gene nga nausab pinaaging mutasyon, makapatungha sila bag-o o mas maayong mga tanom ug mananap. Gani ang uban nagtuo nga sila makapatunghag bug-os bag-ong espisye. Gisugan sa mga siyentipiko sa Amerika, Asya ug Europa, ang dakong pundo nga programa sa pagpanukid-ukid nga nagamit og mga pamaagi sa pagpadali sa proseso sa evolusyon. Unsay resulta human sa kapin sa 40 ka tuig nga panukid-ukid? Bisag dako gasto, miingon ang tigpanukid-ukid nga si Peter von Singbusch, ang mga eksperimento sa pagpatunghag mas maayong matang sa tanom ug mananap pinaagi irradiation sa pagpaobra sa mutasyon
wala mosalir. Og silunig miingon. Sa katuigan sa 1980, ang gilauman o gikahinaman sa mga siyentipiko nahugno. Ang pagpaliwat pinaaging mutasyon ingong lahi nga natad sa panuki-duki gihunong na sa mga nasod sa kasadpan. Halos tanang mutant, tanom o gananap nga napatungha pinagig pagpabago sa gene na nga matay o mas huyang kaysa ihalas nga mga matang. Sa footnote, nakita sa resulta sa mga eksperimento nga gidaghanon sa bagong mga mutant nagkajutay. Samtang usa lamang kamatang sa mutant ang kanunay manungha. Dugang pa, walay usa ka porsyento sa mutant nga mga tanom ang napili aron tun-an ug walay usa ka porsyento niini ang mapuslan. Apan walay pugos bagong espisye ang napatungha. Kay wala man mosalir ang pagpasanay sa mga mananap o ilabi na sa mga tanom pinaaging mutasyon, kini gihunong. Balik sa parko. Bisan pa niana, tungod sa impormasyon na nahipos gikan sa mga usa ka gatos ka tuig nga panukidog ilabot sa mutasyon o ilabi na sa 70 ka tuig nga pagpaliwat pinaaging mutasyon, may nasuta ang mga siyentipiko bahin sa katakos sa mutasyon sa pagpatunghag bagong espisye. Human sa pagsusi sa ebidensya, silunig miingon. Ang mutasyon dili gayon makapatunghag usa ka bug-os bagong espisye bikan sa orihinal nga espisye sa tanom ug mananap. Kini na pamatud-an diha sa tanang eksperimento o mga resulta sa panuki-duki labot sa mutasyon sa ika-20 siglo o sa mga balaod sa kalagmitan o loss of probability. Usa mausaba sa mutasyon ang usa ka espisye ngadto sa usa ka bug-os bagong matang sa dinala. Ang mga ebidensya nagpakita nga dili gayud. Tungod sa panuki-duki ni Lunig, siya nakaingon nga ang espisye nga lahi og gene gikan sa ubang espisye dunay mga limitasyon nga dili malapas pinaaging aksidenteng mutasyon. Pagdakot unsay buti pasabot sa mga impormasyong nahisgutan na. Kung ang mag-iitang mga siyentipiko dili makapatunghag bagong espisye pinaaging artificial nga pagpatungha o pagpili maayong mutasyon, mahimong hakini sa walay utong nga proseso sa evolusyon. Kung ang panuki-duki nagpakita nga ang mutasyon dili makapatunghag usa ka bug-os bagong espisye gikan sa orihinal nga espisye, nangiun sa man pagkalaki nga dunay nahitabong macroevolution. Kabakakan 2. Ang natural selection nakapatunghag bagong espisye. Si Darwin nagtuo nga kanang iyang gitawag og natural selection, makapatunhay sa mga matang sa kinabuhi nga makapasibo sa ilang palibot, samtang ang mga buhing organismo nga dili makapasibo mamatay ra. Ang mga evolutionista karon nagtudlo nga kung ang espisye modaghan og mahilain, mopili ang natural selection og liwat nga makapasibo sa ilang bagong palibot. Usa nagtuo ang mga evolutionista nga kining bagong liwat sa kadugayan mahimong bug-os bagong espisye. Kamatuoran. Sumala sa nahisgutan na, ang ebidensya sa panuki-duki nagpakita nga ang mutasyon dili gayud makapatunghag bug-os bagong matang sa mga tanom o mananap. Bisan pa niana, unsay ebidensya sa mga evolutionista sa pagsuportar sa ilang pangangkon nga mopili ang natural selection og liwat sa pagpatunghag bagong espisye. Ang brochure nga gipatik sa 1999 sa National Academy of Sciences, NAS sa Amerika, naghisgot bahin sa 13 ka espisye sa langgam nga maya nga gitun-an ni Darwin sa Galapagos Islands, nga karon gitawag og Darwin's finches. Sa katuigan sa 1970, gitun-an sa mga tigduki-duki nga gitumalan ni Peter R. o P. Rosemary Grant sa Princeton University kini nga mga maya. Og ilang nadiskubrihan nga human sa usa ka tuig nga hulaw sa isla, ang mga maya nga tag-as og sungo nakalahutay kaysa mugbog sungo. Sanglit ang pagsusi sa gidakon ug porma sa mga sungo mao usa sa pangunang mga paagi sa pagila sa 13 ka espisye sa mga maya. Kini nga mga kaplag hinungdanon kuno kayo. Ang brochure sa NAS nagpadayon. Gibana-bana sa magtiayong grant nga kung maghulaw ang isla ka usa sa matag na 10 ka tuig, usa ka bagong espisye sa maya ang posibleng tungha sulod lang sa mga 200 ka tuig. Apan wala hisguti sa brochure sa NAS na sa mga tuig human sa hulaw, ang mga maya nga mugbog sungo midaghan. Nadiskubrihan sa mga tigduki-duki nga sa dihang nausab ang klima sa isla, ang mga maya nga tag-as og sungo mas daghan sa usa ka tuig. Apan sa ulahi ang mugbog sungo mauna po'y midaghan. Sila nakamatikod usab nga ang ubang gituohan nga lahi kuno nga espisye sa mga maya nagkunayay pagsanay o nakapatunghag liwat nga taas-taas og kinabuhi kaysa ilang mga ginikanan. Sila miingon nga kung magpadayon ang ilang pagkunayay og sanay, kining duha kuno ka espisye magtapo nga mahimong usa na lang ka espisye. Usa makapatungha pagayod ang natural selection o bug-os bagong espisye. Sa mga tuig nga milabay, ang evolutionistang biologo nga si George Christopher Williams nagduha-duha kung mahimo pa kana sa natural selection. Sa 1999, ang evolutionistang si Jeffrey H. Schwartz
Misulat nga ang natural selection tingali nakatabang sa mga espisye sa pagpasibo sa nag-usab-usab nga kahimtang aron mabuhi apan wala kini makapatong hagbugos bag-ong espisye. Busa ang Darwin's finches dili bugos bagong espisye. Kini mga maya ra gihapon. O kay kini nag-unayay man pagsanay, kaduha-duhaan ang pagklasipikar sa ubang evolusyonista sa usa ka espisye. Dugang pa, ang nahimo sa kasayuran bahin ni ining mga langgama, nagpakita lang ang bisan ang iladong mga akademiya sa siyensya, naghatag og may gikilingang ebidensya. Kabakakan 3. Ang fossil mao'y ebidensya nga may nahitabong kausaban pinaagig macroevolution. Ang brochure sa NES, nag-iiskutan ganiha, naghatag og impresyon sa mga magbabasa nga ang mga fossil na bato nga mga tanom o mananap nga nakaplagan sa mga siyentipiko mao'y igo ng ebidensya nga tinuod ang macroevolution. Kini nag-ingon, daghan kaayong nadiskubrihang mga liwat sa pagsanayay sa isda ug amphibian, sa amphibian ug reptilia, sa reptilia ug mananap nga susan, ug sa mga liwat sa amo na tungod niini lisod matino kung kanus agayod na hitabo ang kausaban gikan sa usa ka partikular nga espisye ngadto sa lain. Kamatuoran, makapatingala ang mapangahasong komento sa brochure sa NES. Ngano, ang evolusyonistang si Niles Eldredge miingon nga walay makitang ebidensya diha sa mga fossil nga may anam-anam nga kausabang nahitabo, kundili jutay o wala gayud kausabang nahitabo diha sa kadaghanang espisye pinaging evolusyon sa taas kaayong panahon. Sa footnote, bisan ang pipila ka fossil nagiingon sa mga tigduki-duki nga ebidensya kuno nga tinuod ang evolusyon, kaduha-duhaan gihapon. Tanawa ang panit 22 ngadto sa 29 sa brochure nga The Origin of Life, 5 Questions Worth Asking, magibatik sa mga saksi ni Jehovah. Balik sa para. Karon, ang mga siyentipiko sa tibuok kalibutan nakakalot og nakalista naghilabihan kadaghang dagko og gagmay mga fossil. Daghang tigpanuki-tuki muuyon sa gipakita niining daghan og detalyado kaayong record nga ang tanang bangunang grupo sa mga mananap kalit lang nanungha og halos wala mausab. O kining mga espisye nga kalit lang nanungha, kalit usab na nga wagtang. Pagtuo og evolusyon. Pagtuo nga walay basihanan. Nganong daghang iladong evolusyonista mo insister nga tinuod ang macroevolution. Ang prominenteng evolusyonista nga si Richard Lewontin, prangkang misulat nga daghang siyentipiko motuo dayon sa wala ka pamatudi nga pangangkon sa siyensya. Kaya ang ilang hunahuna sirado na sa pagtuo sa material nga mga butang, imbis sa espiritual nga mga butang. Daghang siyentipiko dili motuo nga posibleng dunay intelihenteng tingdisenyo, kay sumala sa gisulat ni Lewontin, dili gayud kami makadawat nga dunay maglalalang. Bahin niini, ang sosyologo nga si Rodney Stark gikutlo sa Scientific American nga nagingon. Mga 200 ka tuig nang giduso ang ideya na kung gusto kang makabatong panghuna-huna nga sama sa siyentipiko, kinahanglang dili ka magpa-impluwensya sa relihiyon. Siya dugang miingon nga sa mga universidad nga nanuki-duki, ang mga siyentipikong nagtuog Diyos nagpakahinumlang. Kung mutuo ka man ugali nga tinuod ang macroevolution, kinahanglang mutuo pod ka nga ang agnostiko ug ateistang mga siyentipiko dili magpadala sa ilang personal nga pagtuo bahin sa ilang eksplanasyon sa mga nadiskubrihan sa siyensya. Kinahanglang mutuo ka nga napatungha sa mutasyon ug natural selection ang tanang matang sa kinabuhi. Bisag ipakita sa usa ka siglong panuki-tuki nga wala kayo'y bugos bagong espisye ang napatungha pinaaging mutasyon. Kinahanglang mutuo ka nga ang tanang linalang anam-anam nga nausabigan sa usalang kaginikanan. Bisan pag ang mga fossil klaro kaayong nagpakita nga ang pangunang matang sa mga tanom o mananap kalit lang nanungha o dili kay anam-anam nga nahimong laing matang bisan sa paglabay sa taas kaayong panahon. Ikaingon ba nga kining matanga sa pagtuo gipasukad sa kamatuoran o sa kabakakan? Usa ang pagtuo ug evolusyon mao'y pagtuo nga walay basihanan. Ani apay dugang impormasyon? Unsay imong tubag? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang microevolution kuno mao'y pamatuod nga dunay nahitabong macroevolution? Anong hinungdanon ang ebidensya nga gipakita sa fossil nga ang kadaghanang espisye wala kayo'y kausaban paglabay sa taas kaayong panahon? Siyensya ug ang asoy sa Henesis. Daghang tao moingon nga nagkasumpaki ang siyensya ug ang asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Apan ang tinuod nga nagkasumpaki, dili ang siyensya ug ang Biblia, kundi ang siyensya ug ang ideya sa mga fundamentalistang Kristohano. Ang uban kanila mo insister nga sumala pa kuno sa Biblia, ang paglalang sa universo gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw, mga 10,000 ka tuig kanhi. Apan ang Biblia wala magtudlo niana. Kung gitudlo pa ka na sa Biblia, nan ang daghang kaplag sa siyensya sa miaging usa ka gatos ka tuig, makapaduha-duha sa gipamulong sa Biblia.
Gipakita sa pagtuon sa Biblia nga wala kini magkasumpaki sa nadiskubrihan sa siyensya. Busa ang mga saksi ni Jehova dili modawat sa gitudlo sa mga fundamentalistang Kristohanon tung nagtuo nga ang pagpanglalang gihimo sulod sa unong katag 24 oras nga adlaw. Ang mosunod mao gayud ang gitudlo sa Biblia. Kanus-an nagsugod ang sinugdanan. Ang asoy sa Henesis gisugdan sa simple apan sa persadong mga pulong. Sa sinugdan gidalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Henesis 1:1. Daghang scholar sa Biblia muuyon nga kining mga pulonga naghubit sa usa ka buhat sa paglalang nalahi sa mga adlaw sa paglalang nga gisaysay sugod sa bersikulo 3. Lalong kining kahulugan. Sumala sa pasiunang mga pulong sa Biblia, ang universo, laki pang atong planetang yuta, naglungtad na sa wala pa magsugod ang mga adlaw sa paglalang. Gibanabana sa mga geologo nga ang yuta naglungtad na 4 bilyones ka tuig. O gibanabana sa mga astronomo nga ang universo naglungtad nag mga 15 bilyones ka tuig. Kinibang ilang nadiskubrihan o tingali ang mga kausaban unya sa ilang pagsabot sa edad sa yuta o sa universo nagkasumpaki sa giingon sa Henesis 1:1? Wala. Ang Biblia wala maghisgot og eksaktong edad sa mga langit ug sa yuta. Ang siyensya ug ang Biblia wala magkasumpaki. Unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Kumusta ang gitas-on sa mga adlaw sa paglalang? Literal ba kining tag 24 oras? Mao kanay pagtuo sa uban kaya magsusulat sa Henesis nga si Moises. Naghisgot sa adlaw human sa unom ka adlaw nga paglalang ingong sumbanan sa siniman ng igpapahulay. Busa ang matag usa ka adlaw sa paglalang maoy literal nga 24 oras. Nahiuyon ba kini sa giingon sa Henesis? Wala. Ang Hebrehanong pulong nga gihubad og adlaw mahimong magpasabot og lain-laing gitas-on sa panahon, dili lang 24 oras. Pananglitan, sa nagsumaryo bahin sa pagpanglalang sa Dios, gihisgutan ni Moises ang tanang unom ka adlaw nga paglalang ingong usa ka adlaw. Dugang pa, sa unang adlaw sa paglalang, gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw, apan ang kangit-ngit iyang gitawag nga gabii. Henesis 1:5. Dinhi, bahin lang sa 24 oras na yugto ang gihubit sa terminong adlaw. Usa wala gayoy giingon ang Biblia nga 24 oras lang ang gitas-on sa matag usa ka adlaw nga paglalang. Nan, unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Walay giingon ang Biblia. Apan ang mga pulong sa Henesis kapitulo 1 ug 2 nagpakita nga taas-taas na yugto sa panahon ang nalangkit. Unom ka yugto sa paglalang. Gisulat ni Moises ang iyang asoy sa pinulungang Hebrehanon. O iyang gisulat kini sumala sa paglantaw sa tao dinhi sa yuta. Kining duha ka punto ug ang kamatuoran nga ang universo naglungtad na sa wala pa magsugod. Ang mga yugto o mga adlaw sa paglalang makatabang sa pagsulbad sa daghang isyu bahin sa asoy sa paglalang. Sa unsang paagi, ang pagtuon sa asoy sa Henesis nagpakita nga ang pagpanglalang sugod sa unang adlaw nagpadayon hangtod sa usa o kapin pang mga adlaw nga misunod. Pananglitan, sa wala pa magsugod ang unang adlaw sa paglalang, ang kahayag sa naglungtad ng adlaw wala pa makaabot sa yuta tungod tingali sa bagang panganod. Sa unang adlaw, kining bagang panganod, anam-anam nga nanihag ug ang jutay nga kahayag nakalapos sa atmosfera. Sa footnote, sa asoy kung unsay nahitabo sa unang adlaw, ang Hebrehanong pulong nga gigamit para sa kahayag maoy or, sumala sa komon nga pagsabot niana. Apan sa ikaupat nga adlaw, ang pulong nga gigamit maoy maor nga nagtumong sa tinubdan sa kahayag. Balik sa parabo. Sa ikaduhang adlaw, ang atmosfera nagkatinaw nga nakamugnag hawan tali sa bagang panganod ug sa dagat. Sa ikaupat nga adlaw, ang atmosfera nagkatinaw pagayod hangtod makita na ang adlaw ug bulan diha sa kalangitan. Henesis 1:14 hangtod 16. Sa ato pa, sa pananaw sa tao dinhi sa yuta, ang adlaw ug bulan makita na gamay. Kining tanan anam-anam nga nahitabo. Ang asoy sa Henesis nagingon usab nga ang atmosfera nagkatinaw. Sa ikalimang adlaw nanungha ang bak-an nga mga linalang sama sa mga insekto ug mga langgam. Ang asoy sa Biblia mahimong sabton nga daghang gipanglalang sulod sa matag usa ka adlaw o yugto sa paglalang. Nga anam-anam nga gipanglalang imbis sa usa lang kahigayon. Nga tingali ang uban nagpadayon hangtod sa sunod pang mga adlaw sa paglalang. Sa footnote,
Pananglitan, sa ikaunom nga adlaw sa paglalang, gisugo sa Dios ang mga tao sa pagdaghan o sa pagpuno sa yuta. Genesis 1:28 ug 31. Apan kini nga hitabo nagsugod sa sunod pa nga adlaw. Balik sa parabo. Sumala sa ilang mga matang. Ang anam-anam ba nga pagtungha sa mga tanom ug mananap, nagpasabot nga ang Dios nagamit og evolusyon sa pagpatunghag ng kalidades nga buhing mga butang? Wala. Ang record larong nagpakita nga ang Dios naglalang sa tanang pangunang mga matang sa tanom ug mananap. Kini bang orihinal nga mga matang sa tanom ug mananap giprograma ng daan nga makapahiangay sa nag-usab-usab nga kahimtang sa kinaiyahan? Unsa may ginutuban sa usa ka matang? Walay giingon ang Biblia. Apan kini nag-ingon nga ang buhing mga linalang may dagsang sumala sa ilang mga matang. Genesis 1:21. Sa ato pa, dunay kinutuban ang gidaghanon sa panagkadaiya sa usa ka matang. Ang mga fossil ug ang modernong pagpanuki-duki nagpalig-on sa ideya nga ang matang sa mga tanom ug mananap wala ra kaayo mausap paglabay sa taas nga panahon. Sukwahi sa giingon sa mga fundamentalista, ang Genesis wala magtudlo nga ang universo, lakip ang yuta ug ang tanang buhing butang diha niana, gilalang sa mubong yugto sa panahon nga pipila lang kalibo ka tuig sa miagi. Hinunua, ang giingon sa Genesis bahin sa paglalang sa universo ug sa pagtungha sa kinabuhi dinhi sa yuta nahiuyon sa dili pa dugay mga kaplag sa siyensya. Tungod sa ilang pagtuo sa teorya sa filosofiya, daghang siyentipiko dili motuo sa giingon sa Biblia nga ang Dios mao'y naglalang sa tanang butang. Apan makaiikag na sa karaang basahon sa Biblia nga Genesis, si Moises nagsulat nga ang universo dunay sinugdanan o nga ang kinabuhi hugna-hugna nga nanungha sulod sa mga yugto sa panahon. Sa unsang paagi si Moises nakakuhag impormasyon nga nahiuyon sa siyensya duolan sa 3,500 ka tuig na kanhi tungod sa usa ka katuohang eksplanasyon. Ang usa nga dunay gahom ug kaalam sa paglalang sa mga langit ug sa yuta, naghatag kang Moises og kahibalo nga tukma sa siyensya. Nakahatag kinig lig-on nga pamatuod nga ang Biblia inspirado sa Dios. 2 Timoteo 3:16. Apan tingali, makapangutana ka kung importante ba gayud nga motuo ka sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Tagda ang makapakumbinser nga mga rason kung nganong angay kang motuo. Aniya pa'y dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay kasagarang sayop na ideya sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang? Nganong talagsaon nga ang Biblia o siyensya nagkauyon sa daghang punto? Importante ba kung unsay imong tuuhan? Sa imong hunahuna, doon na ba'y katuyuan ang kinabuhi? Ang evolusyonistang si William B. Provine nag-ingon, ang atong nakatunan sa evolusyon dakog impluwensya sa atong pagsabot sa kahulugan sa kinabuhi. Unsay iyang konklusyon? Wala gayoy katuyuan ang kinabuhi sa tao. Palandong nga kung unsay gipasabot ni anang mga pulunga. Kung walay katuyuan ang kinabuhi, nan walay kapuslanan ang imong pagkinabuhi gawa sa paghimog pipila lang kamaayong mga binuhatan o tingali sa pagpasa sa imong mga gene ngadto sa imong anak. Ini kamatay nimo, ikaw muhunong na sa paglungtad. Ang imong utok na may katako sa paghunahuna, pagpangatarungan, o pagpamalandong kung unsay kahulugan sa kinabuhi, mahimong usa lang ka aksidente sa kinaiyahan. Tugang pa, daghan ni adtong nagtuo og evolusyon nagingon nga walay Dios o siya dili mangilabot sa mga kalihukan sa tao. Bisag asa pa ni ana, ang atong kaugmaon mahimong magagad na lang sa mga politiko, mga magtutudlo o mga lider sa relihiyon. Kung hugman sumala sa nahimo ni ini mga tawhana, ang kagubot, panagbangi o korupsyon na naghatag og kadaot sa katilingban, dili gayud mahanaw. Kung tinuod pa ang evolusyon, murag duna kitay katarungan sa pagkinabuhi subay ni ini nga panultihon. Mangaon kita og manginom, kay ugma kita mga matay. Unang Korinto 15:32. Sa kasukwahi, ang Biblia nagtudlo, anaa sa Dios ang tuburan sa kinabuhi. Salmo 36:9. Makahuluganon kaayo kining mga pulunga. Kung tinuod ang giingon sa Biblia, ang kinabuhi aduna gayoy kahulugan. Ang atong magdalalang adunay mahigugmaong katuyuan alang sa tanang mupili sa pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Kanang kabubuton naglakip sa ating kinabuhi diha sa usa ka kalibutan nga walay kagubot, panagbangi o korupsyon o wala usay kamatayon.
May maayong katarungan ang milyon-milyong tao sa kalibutan sa pagtuo nga ang pagkahibalo bahin sa Dios ug ang pagkamasinugtanon kaniya makahatag gayud og kahulugan sa kinabuhi. Kana nga pagtuo dili hinanduraw lamang. Klaro kaayo ang pamatuod. Ang kinabuhi gilalang. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay imong tuuhan? Nga kita mitungha pinaaging evolusyon o nga kita gilalang? Nganong kanay imong tubag? Unsa ang bibilang ka maayong katarungan sa pagsusi sa basihanan sa imong pagtuo? Katapusan sa presyon.